Hi guys! Welcome back to my channel. So before I start, ayaw kalimot to subscribe and any suggestion or any request will be appreciated. So today, I'm going to sing to you, makanta ko ninyo sa kanta nga karaan po ni siya. So sa mga apuhan, tingali apuhan pa sa imong apuhan. Ang title ani niya si Kristo Lamang. So kini nga kanta usa kini ka karaan pero meaningful sa atong mga usani ka important kini nga kanta sa karaan bisan karon important siya ginakanta pud ni namo sa church. Og check, let's listen. Si Kristo Lamang. Si Kristo ang makatabang sa tanan kong mga pangandoy, maluluwa siya kung mananambal. Kristo lamang ang makatabang sa tanan kong mga pangandoy, maluluwa siya kung mananambal. Oh, hallelujah, siya ang tanan. That's all. Thank you for watching. God bless you. Don't forget to subscribe. Bye!